ang pagbalik-lantaw sa kagahapon sa kasaysayan ug sa gibiling legasiya sa mga bayaning Sugbuanon, labi na sa mga Talisaynon. Ang gihimo sa bisperas sa pagsaulog sa ika-80 ka tuig nga pagtimaan sa Takas sa Talisay City. Ang keynote speaker mo ang historian ug archaeologist sa Subo na si Dr. Jose Elizar Jobers Bersales ug ubang mga batid sa kasaysayan. Mihatag og dugang kasayuran sa lokal nga kasaysayan. Gipaambit nila ang ilang mga kaalam sa mga batan-on o mga school leaders, mga sakop sa sangguniang kabataan, pipila ka mga tinunan sa Talisay City College ug uban pang Talisaynon. Si Talisay City Mayor Samsam Bulyas nga mibukas sa kalihukan, mipahinumdum sa Kamahinungdanon nga masayod sa nahitabo kaniadto hinungdan nga natagamtam sa henerasyon karon ang kagawasan. Paagi usab kini aron mapasidunggan ang mga misakripisyo sa ilang kinabuhi aron matagamtaman ang kagawasan karon. Sa forum gi-exhibit usab ang mga artifacts atol sa World War II. Dugang ni Dr. Richel Bacaltos, Talisay City College President nga usa sa ilang gitun-an karon ang pagpakig-alayon sa Talisay City DepEd Division nga masukip sa curriculum sa elementary ug high school sa Talisay City ang local history sa Talisay City. Samtang gipahibaw nga ugma non-working holiday sa Talisay hinungdan nga way klase samtang ang mga pribadong sektor lang ang may trabaho sa Talisay City. There are some nga wala gyud nato matagaan og importansya og nalimtan na gyud unsa gyud nahitabo on that fateful day of March 26, 1945. We have been discussing tingali in our history classes kung unsa gyud ang Philippine history, pero karon man gud is local history. So mao nang giving importance to local history.